Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus naingon ngadto sa iyang mga pinunan, dili ang tanan nga nagtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa kingharian sa langit, kundi kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan nga anaa sa langit. Kung moabot ang mga adlaw sa paghukom, daghan unya ang moingon kanako, Ginoo, Ginoo, dili ba sa imong ngalan nagsagwa man kami sa mensahe sa Dios o pinaagi sa imong ngalan, gihinginlan namo ang mga yawa o naghimo kami daghang mga milagro. Apan ako moingon unya kanila, wala ako makaila kaninyo, bahawa kamong mga makasasala. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong isulti o dili magtuman niini, mahisama sa usa ka taong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa balas. Sa dihan mibundak ang ulan o mibaha ang mga subak, ang mga hangin mihabak o mikusukuso ni adtong balaya, natumba kini o nagunob. Sa pagkahuman ni Jesus og sulti ni ining mga butanga, ang mga tao na tingala sa iyang pagtulunan kay giubanan man og gahom ang iyang pagtudlo o dili sama sa ilang mga magtutudlo sa balaod. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pagtulunan sa pag-ampo o ang kalambigitan ni ini sa pagtuman sa sugo sa Ginoo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, subok palandungon, dili paigo ang pag-ampo o ang pagsimba. Kinahanglan ang atong pag-ampo o ang atong pagsimba butukmod nato will compel us to do good actions. Nga moingon ko, while we do not stop praying, we do not also stop at praying. Dili kita mohulog sa pag-ampo, apan dili usab kita kutubra sa pag-ampo. Kinahanglan ang atong pag-ampo, ang atong pagsimba, mao ang tinugdan, hinungdan sa atong pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Ang pinaka-try mao ang pagtuman sa sugo. But how do we know the will of God? It is through prayer. Masabot pa sa atong pagsimba, sa atong pag-ampo, malamdagan kita sa mga butang sa Ginoo o apil ni anang maong lamdag ang pagkahibalo unsa ang kabubuton sa Ginoo o ang pagkahibalo na sa panahon buhaton nato ang kabubuton sa Ginoo, adunay igong grasya na ipaubad ang Ginoo diha kanato. At so doon tayo dako kaayong kapasikaran sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay nunod ni anak pauman ang iyang grasya na iyang ipabaw kanato. Kamatikod mo human sa santos nga misa, ang paring mo ingon, panlakaw kamo, dad ang kalinaw o gugma ni Kristo.
Go forth, the mass is ended, matod pa. We are sent into a mission. And what is that mission? Dinhi sulod sa simbahan o diha sa matag sa atong pag-ampo, atong nadunggan uban sa pagsabot ang tulong sa Ginoo o atong kining gisanyaw. Now it is our task to live it, puy-an, put into action, translate it into our day-to-day endeavors. Mga higala ko ng Kristo, niiling pagihan, mailhan kita sa Ginoo dito sa iyang ingharian, kay nagtuman man kita sa iyang kamabuton. And that is our firm foundation. Bisan unsang matang unos, bisan unsaon makagbatok sa mga nagkinaiyang mga patikos, bisan unsaon makagsaway diha sa mga social media bash kung sa panadiha, kung sulong ang imong kibuhan, kamubuton sa Dios, magparog ka ng likon kay di ka maunsa. Because after all, God is your own defender. Amen.